Bisan sa pandemya, wala na undang ang pagtukod og imprastraktura sa nagkalain-lain lugar sa nasod, ilabi na sa Mindanao. Atong sayro ng pipila ka dagkong proyekto nga gitukod sa isla karong tuiga, pinaagi sa year-end report ni Kent Abrigana. Atol sa hinay-hinay nga pagbalik sa normal, human ang duha ka tuig ka pandemya sa COVID-19, niarangkada ang mga proyektong imprastraktura sa gobyerno sa Mindanao. Sa Davao Region, formal na nga giinagurahan ang pagsugod sa 23 billion peso Davao Samal Connector Bridge Project. Mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa groundbreaking sa hapit 4 ka kilometro nga tulay. Kung mahuman ang buong proyekto sa 2027, mamahimo na lang 5 ka minuto ang biyahe gikan Davao City padulong Samal Island ug vice versa. Itandi sa 30 minutos nga biyahe sakay sa barge. Once completed, this bridge will help us develop the economic potential of Davao City and the island garden of the city of Samal, as well as enhance its residents' access to employment, education, and other services. Samtang, ongoing nga sabang konstruksyon sa labing una nga 2.3 km long-distance mountain tunnel sa nasod, ang Davao City Twin Tunnel, nga kabahin sa Davao City Bypass Road Project sa Southern Mindanao. Manukad kini sa Davao City padulong Panabo City. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, gipas-pasan na usab sa Department of Public Works and Highways ang pag-implement sa pipila ka road project sa Marawi City. Sumala kang DPWH Undersecretary ug Build Chief Implementer Emil Sadain. Tumong niini nga ipromote ang economic development sa mga lugar nga naapektuhan sa kagubot ni atong 2017. Kini pinaagi sa Road Network Development Project in conflicted affected areas in Mindanao kun RNDP Kaam ug Emergency Assistance Reconstruction and Recovery for Marawi kun EARRM. Ang Marawi Trans-Central Roads Project Phase 3 nga ilawom sa RNDP Kaam dunay 18.78 kilometers nga coverage nga gibahin sa upat ka contract packages. Sa Zamboanga Peninsula, nakumpleto na karong tuiga ang 96 million peso nga flood control structure sa may sitio Latap, Barangay Limpapa ug Miluaw, Barangay Patalon, Zamboanga City. Ang maong flood control project posible nga makaluwas og kinabuhi sa kapindi 17,000 ka mga residente sa maong barangay. Kay numduman nga ana sa 121 million pesos nga katidad sa mga infrastruktura sa Zamboanga City ang nadanyos gumikan sa epekto ni Bagyong Paeng kaniadtong October 28. Sa Caraga Region, mas gipaspasan na sab ang pagpatukod sa mga road projects, ilabi na sa mga lugar nga labing naapektuhan sa bagyo. Usan niini ang 16 million peso nga 1.16 km road widening project sa Siargao, Surigao del Norte nga nahuman kaniadtong June 2022. Nakumpleto na usab karong tuiga ang pagpasimento sa Tagkatong Balatacan Road sa Carmen, Agusan del Norte. Ang maong concrete road makatabang sa mga mag-uuma alang sa transportasyon sa mga lubi, mangga ug uban pang mga local products gikan sa sitio Balatacan, padulong sa munisipyo ug sa paglambo usab sa agricultural business sa lugar. Sa pagsugod sa bagong administrasyon, misaad si Pangulong Bongbong Marcos Jr. nga iyang ipadayon ang mga nahibiling proyekto sa Administrasyong Duterte. Ako si Kent Abrigana para sa GMA Regional TV 1 Mindanao Year-End Report.